ang paghimo og desisyon ug ang pagpili sa kinabuhi kinahanglan ato gayud nga tagaan og pagtagad. Ug mao kana ang nahitabo sa basahon ni Josue nga atong nadunggan karong buntaga, Josue kapitulo 24 bersikulo 14 ngadto sa 29. Nga diha sa ato ang panaw, importante gayud ang maayong desisyon ug ang pagpili ug gani ang pagpili sa mga maayo ug maanindot alang sa atong kinabuhi. Sayod ako nga daghan kayo kitag mga gipili nga pinaagi ni ana ang atong mga desisyon dili kaayo perpekto o dili kaayo haom sa atong pagkatinawag. Mao ni karon nga isip mga magtotoo, isip nga miila sa Dios nga atong kabilin maningkamot kita, isip mga tinawag sa Dios nga pilion nato ang kinabuhi diha sa adlaw-adlaw nga pagpuyo o paghimog desisyon kung unsa man ang angay natong palambuon o kinsa atong alagaran og simbahon. Pinaagi ni ana maangkon nato ang gitawag nato gingharian sa langit. Amen. Mga